Gipalandong mo na ba ang panahon? Ang mga nahitabo sa kalibutan ay kini mao mga ilhana sa duol na nga pagbalik ni Jesus. Susiha ang kaugalingon mo, samtang aduna pa'y panahon, andama ang pamilya mo sa pagsugat unya kang Kristo. Kumusta ang imong pag-alaga? Imo ba kini ganunay gitaga? Kinabuhi ka ning kalibutan, kining tanan pulos katawangan. Susiha ang kaugalingon mo, samtang aduna pa'y panahon, andama ang pamilya mo sa pagsugat unya kang Kristo. Kumusta ang imong kabataan? Imo ba sila nga gikatudloan? Kung mubalik si Jesus ning kalibutan, giandam ba nimo silang tanan? Susiha ang kaugalingon mo, samtang aduna pa'y panahon, andama ang pamilya mo sa pagsugat